malaon tungod sa virus nga ni abot. Gisirado na ang tanang kadalanan, mga siyudad, airport o pantalan. Patalara ang magbuot sa tanan, ikaw lamang among gampanan. Problema sa tibuok kalibutan, inaot may kasulbaran. Asawa ko kung akong mga anak, sa balay lang sila di kagawa. Ang nakapait kay wanay bugas nagmantinir, na lang silap saging og sardina. Tapta ninyo ang atong pagkabutang, lockdown para sa kaayuhan. Ang gobyerno andang silang motabang sa atong ang kalisdanan. Ang uban nato nga mga kababayan, sa laing nasong nahimutan tungod sa virus nga dili gyud mapukman, nagbalon og tumang kagul-anan. Hugdi ninyo ang inyong pagtuo sa Diyos na labing gamhan. Kung samanta sa mga piniriso, sa virus ta mahilayo. Butang. Ang kalipay niining kalibutan, karon sa problema gihag-oka tungod sa virus nga dili gyud kapukngan. Diyos nang ang magtigo ining tanan. Bukti ninyo ang inyong pagtuo sa Diyos nga labing gamhanan. Mag-ampun pa o musimbata niya, COVID virus ang mabuka.